Karong adlaw atong pagaisgutan ang sunod nga bahin pagkahuman nga nahumanan na ang dakong lunop sa panahon nila Noah. Ato kining mabasa sa Genesis 9 verse 18 to 29. Ang mga anak ni Noah mao sila Shem, Ham ug Japet, ug gikan kanila napuno pag-usab ang tibuok kalibutan. Si Noah nahimong mag-uuma ug nagtanom og parasan. Usa ka adlaw nakainom siya og bino ug nahubog. Hangtod naghigda siya nga walay saplot sa iyang lawas. Nakakita si Ham, amahan ni Kanaan, ug gisulti kini sa iyang duha ka mga igsuon. Apan sila Shem ug Japet nagkuha og habol, nilakaw paatras ug gitabunan ang ilahang amahan nga dili sila mutan-aw sa iyang kahimtang. Sa pagkabuntag, pagkahibalo ni Noah sa kung unsa ang nabuhat ni Ham, iyang gikalagutan si Kanaan ug giingon nga mahimong ulipon siya sa iyang mga igsuon. Apan giampuan niya sila si Shem ug Japhet, human niini nabuhi pa si Noah hangtod sa 950 ka tuig ug unya siya namatay. Kini nga bersikulo nagatudlo kanatong tanan nga importante ang pagrespeto ug pagtahod sa atong mga ginikanan. Ang pagkadili matinahuron makadala og kadaot dili lang sa usa ka tawo apan bisan sa iyang kaliwatan. Sama sa nahitabo kang Ham ug Kanaan. Apan ang pagtahod ug pagrespeto sama sa gibuhat nila Shem ug Japet nagdala og panalangin o pag-ampo gikan sa Ginoo. Magpabilin unta kitang matinahuron sa atong mga ginikanan ug musunod sa kabubuton sa Ginoo aron siya malipay kanatong tanan.